Stop it. Yan, moving enter.
Local. Piligan ka. 140 po. 190. Ah. Lord. Ikaw? Wala pa. Ano yung bukang mo ulo? Hindi ka ba talaga nalamutan?
Hala, grabe yung kalsada. Pila ko kuha dito? 1,000? Pila ko kuha da? Se? 1,730? Balik ko tawag ka na 1,007. 7. Ako yung lote ha. Ada dati oh. 2.5. Ako lote na. Sige na. Taog. Lote na. Ano, 170. Wala gani. Naano ko di andar pa. Grabe pala ako kanina sa bawal. Tingnan dalawa. Sobrahan na. Ang kita. Grabe yung kalsada. Dapat dan. Pizza na yan. 4,700. Ay, dito nga ganito 200. Ayan, ayan. Ayan. Oh. 4,000. 4,700. Nanalo ka? Ilan daw na lang dyan? 500 na lang.